Kayak ini lang ya. Tawa na. Woi, woi, Lods, take video, Lods. Dikit gaga. Dikit. Wala abli bagina. Kung may video, main kadlaw na. Mas 12 na no. On board. Nagkasinabot gid mi no. Sampa na guys, sampa. Wala kay gid mi. Aning biking. First time na masakay ni ikaw pag First time First time po. po. Nara kong banol, bayad para sa kabuhi. Patay kabuhion kita na ni natin. Nawa ni. Bala na. Ato ning suwayan kay wala na makasuwayan ni. Yawa na ni mao na gid. Di na gid mapugnan guys. Ari to. Ayaw di na tumuy ba ka. Yawa, ayaw dia. Ayaw bigas to. Di ko dia. Bala ka na, di ko dia. Di ko dia. Ano ka pinatumoy? Ari ka ganun makita bis. Ayaw diri to. Yawa na ni. Ini bala kumualan. Oh my God! Punungan na yan! Kasi pag may dalo, bisag musukaan na kada dalo. Ya, punungan na yan! Kumbati na ni. Araw daw. Gabuhi na liwat gyud tayo. Ari na ni. Ano ba isugi gabuhi na mo pa ning sugo nabuwa na ni. Ipa-video na si. Ha? Ipa-video na. Bala. Bugi, andam na ka, Bugi! Okay na na! Atay no namtag dito mo Ji, binuang ni yung style Ji. Nindot si mong kabuang. Dotik! Ah, ka ron. Pusing. Lain na sa piling ani pusing oy. Kaya di ka kasabot ba, mura kiligon nga kalibangon ba. Bangon niya kaihion. So, kaya rin ito ni Bus, matik na niyo. Tuton, kasukaon, matay idol, sibog-sibog ka may idol ha. Sibog video tadi ba? Lain na kong kabuhidan. Mo din mix emotion busing. Mix emotion. Di okay na Jay. Busing, ikaw busing. Okay kayo, Bus. Ikaw dol. Patira. Pik kung di madaha kay sino na to ha. Lain na niya. Oh, ilag dol, sikpit dol. Busing. Bukan masuk kasing-kasing kan ni busing. Wah, ni ron. Talarga lagi dah. Ya, lagi. Jangan malam-malam. Woo! Kayak ini lah ya. Tawa na. Wow. Yawa kasi. Busing. Lain na tayo. Kainan. Oh! Kurang kilo kong itlog ay. Kainan. Inugsang mayawan. Ang itlog kurang kilo. Kurang matangtang lang. Bro, matangkap. Ayo, patay ni. Lain na parang matangtang ang katong yang gali ba no? Uy, mana lagi? Yawa gitu. Lain na daloy. Kala kali murag maya man. Ano ba tigil?
Wala kahit nabalik. Isuga sa usay. Okay naman, no? Okay na kita, no? Okay na sa Okay na. Oh, safety lang. lang, Dere. oh. May motibo, Murang man. murang may nala ba? Naman. Walay na, uy. Namirian lang tayo. Mirian na bagay, may kulba, dere bagay. Ah, dere. Mirian lang tayo. Are tayo guys. May kulba, dere, may kulba. Nanghilo ka kung paminaw, eh.